Wala. Wala. Tabunok sa gikan. So, wala ra. So, tabunok mi siya gikan, guys. Tabunok gikan. Isakay og ken taxi. Sabi na ko gimuha tong Gamas daan. Ato ni Izo ipatuol bi. Dapat tarakita. Kani ka nang Gamas lagi. gamas Yung ka palo. driver pa, no? Adlaw man ko ka. Kani lagi mangyawat yung tao. Mangyawat og pasahero ba? So, yan. O gani maning nauma. Mangyawat og pasahero yung tao ng driver ba? O ga cellphone pa. Kasi ga vlog ni. Ah, sigtan aw. Nakakit. Hindi mo na siya driver pa. Gituyo man na para di magklaro. Lagi sige kumas man. Wa wala lagi sa mga ko. Hindi siya pa kuhan mo. Sayang ang may mata. Sige gud siya tan-aw sa iyang cellphone, klaro ba siya di? Armas hindi mo. Armas? Kita na diyan. Hindi naman siya ni ngana ni Bunot na. Dito na patpatang. Ah, doon ko na. Dara. Ruha sa mo ano? Diha na memory gid. Sure, dapat naagud mo yung memory. Uy, mo. ano Pag yung memory. Tangan ni nana niya dapat ug SD card yun. Kaya ginawa Kuha gyud ka na. Bisag kao lang siya. O kana bisag ang mata lang oh. mo. Pero i-add niya. I-save ni mo sa cellphone ba na yan? Ha? Iya ba? Mo report siya ba? Sa ilang kuha na. Ano na si Muha kay? Si mag-ingo pa ta. Dawaan og tabunok nga kanang police station. Kita mo nga mga sulisman na diyan. Pero blatter na mo. Kaya ako una dili para ako ikita ng blatter kaya sa kamo. Dara. O kana nagnas. Tapon pa yung gawo. Tapos Masaya kita, Armas. armas ni. Magkurong Magkurong ba oy armas na gud na. One click ra. Makuha na sa kuha. Okay, ko to. May makuha siya agad. Aga awa, wa na ni kuot na. Tabunan Kuot siya na. sa iyang may puson. Ano na siya big bag niya ba? Tabunan sa belt bag pero natin siya may puson niya. Ah, siya may bukan na Hermas. Pwede na anawan ka rin. Nanadali ang kuha. Pakpina na sa bag. May gani na agyoy CCTV. Pinakapay, sa Surumina, sige hati ka ng kwarta, ginungga bagit. Nagkuhi bangal din sa mga eh. Katong si DC, no? Nagkuhi tao siya. Dito sa Bulacan. Motor, naman. Oo. Basig wala guro ni pangkuan. Gas. Ay, para suyog kay nana ba? Luyog no. Oo, suyog. Nalibuot, no? Kuot na po hinay. Awa dara. Dara. Ruha yun, di mo boss. Hindi mahimo. Oh, diha lang puno diha. Wala. Ano na rin kondo? Paghunong niya way tao dito. Wala na. Maragi ka mo gi timing yun niya. Awa dara. Pinal mo sikas pag tiyo ni mo kwarta dagan din. Ako hatag-hatag lagi bagit. Uy, Ginoo ko. Uy, my God na. Uy, Ginoo ko. Si Mi 45 pambalog yata.